Kanya laki din! Oh, nyati mo ko ng pare. Mayat mo lang tibusin na ti motor ka. Mayat paray, nagpigsa. Jibusina ti motor ka. Siyak lang ti makangag. Local gayam. Ay, di mo magkatawaan yung motor ko, paray. Ayan ti motor mo. Ada, aja balay may paray. Apa nga di mo usarangay? Madingarong nga gandar, paray. Kaanom lagi natang dajeng ay? Sikanhan mo ngamin, paray. Nagano ti perdina. Mga lakangaminan iti barbarumot pare. Kasla iti motor ko. Siya man ti mang pabusina, paray. Dito iti busina na Sa gidam labasit. Agre ka. Di mo italtal mo unay. Detan. Ay na, nagmayatay. Automatic paray. Isumahit. Oh. Ay na, nagpigsan. Kadyak mo tinalmagan unay. Sinagid ko lang, paray. Mati nga ron. Wan mare, adda ka aruba tayo anak itaray. Sino day ta akaaruba tayo? Tay ngay, itay pa'y amang mga kuday jay abusina mare. Marurudak, sapay nagpigsa. Ditan sa kantina di talaog. Kaslag palastog. Ay na, talaga mo't apuro na lalastog dagiti agmut motor dito lugar tayo. Katno pa saray mariingak ititang nga tirabi gaputa nagtatagari ti lumabas a motor. Kastang rod maray, linapdak nila kay ko amangala iti hulugan a motor. Ngem na panlatta na ngala. Nimat lakay kumare, nangala iti second hand a motor. Ita, saanin nga gandar? Ultimo busina na, saan pa yan amangag? Joy, umay ka man biit dito'y kusina. Joy! Apay nanang. Asino jay agpapaandar iti motor? Asino pa'y kuman, no saan adi tatang? Ibagaman kan kwa na nga isardeng na apaandaran day ta motor. Tanay, maringkura na. Ipaspasikat na ngamin kadagiti karuba. Ibagam asaan na nga ipasikat. Ingkay baga, darasam ta nagsakitan tilapayag ko. Awan matan ni tatang. Kanti motor na dito ruwar. Pinabanerber naman ang jabaro ang motor na. Inak ibaga ka ni nanang. Ay, adamanan maungtan. Puunay mo't daytan. Kasano kuma ama imas ko timangan. No addaray ta motor mo, aso manoble di ta kalsada. Sapay nagpigsa ti ungor na. Mangan kalaeng ka, di ba kahit? Jak nga ron makapangan. Saan ka nga gungait, tanay? Agpugso na tayo na pwede tangiwat mo. No kasta nga gungit ka. Nangag mo? Saan lalo manabas? Ang nagpigsa pa'y ti busina na. No apay, adito'y pailaang sangwanan ti balay ti pagbusinaan na. Hay! No awan maaramid mo, mapankag motor ije adayaw. Ni parik ari din dayta. Iso nga busbusina. Nakita na nga may. Bakit? Ni kumparem ariden? Ay, kundi lastog nga ilabas-labas na dayjay abaro ang motor na. Ang hulugan tumot lang. Agkalunkun kan itinanganan si Kajoy. Apay, saan tayon nga orayan ni tatang amangan? San tayo mat nga mo, no sa di naman ang tinapanan na. Timanaw manan, tapno mapan na ipasikat jay motor na akabarbaraw. Isulang ka no ti addaan kas jay ang motor dito lugar tayo. Di na pa'y nabayadan. Kasta una yun ti panang ipasikat na. Imbes ko maamapan ag trabaho, saan taday ta agpaspasyar tar aramiden na. Kunak man numapan ka agsak daw. Madamdama ka day. Day tamanan motor mo asay kanhan ti tartari maanam. Agmalmalam ka manan ditan. Naperdi nga raw. Iso anas ka na tarimaanag. Kat,
Asino nga raw di mapanagsak daw? Saan pa'y anapakandag iti tarakan a baboy? Umanungik da. Inakto pa kanay. At dakat tinapanunot ko, anasaya at asolusyon day ta problema lakay. Ha? Solusyon ko na bakit? Nagmayatay, tatulungan nak ni bakit ko amang panunot iti solusyon. Mabait lang. Tamapan ko alaan, day solusyon di ta parikot mo. Sa bagay no ni bakit ko iti mang panunot iti solusyon? Agkaramayat. Nalaing kay, ngagpanunot iti solusyon ni bakit ka? Oh, adoy, ipakitak ti aramidon ta. Kastoy niyo. Ne. Apay ngay, sinjam mo iti lighter na ito yung motor ko ba ngay? Katap numalpasan tirigat mo, puuran tan. Ay, sana. Idapam man na ito lighter mo. Sumgod na ito yung motor ko. Idapam kunak na ito na eh. Madanagan ak paray. Iso ajak unay pumampanaw di balay may. Kanya pa kadanagam. Jay second hand na motor ko. Puuran mo ni bakit kong paray. Ay, sus, madi ano po oran na? Ay, tangarod ko't paray. Agrik-reklamo. Ngay sulat ta ka nung aminin tiya sa sikaswag. Jak pa'y matulungan ka nung kadagiti trabaho di balay may. Ay, kinudungdungom day dyan motor ak orekas jay asikan han. Ay, asikasum lata. Kanayon ngamin na maperde paray. Tasikan hand kit nga raw. No maperde di prino na. Sumaro no maperde. Di manabila na. Nakaw. Isumod lagay makagura ni Mrs. Mau. Ay, bantaya. Tamang ano sinjan na nga agpaiso paray. Ha! Anya ti aramid dam lakay. Adaya ti ipaparamid mo kanyak. Kunak, mapan ka gumatang iti asin. Anya aya pa'y laang ti pampanunutam. Pampanunutay. Awam mo'y. Nagadayo ti turong dagita matam. Nagadayo ayamay. Nagasilag. Mulmulong langam day ta second hand a motor mo. Wain, natarimaan ka. Maganda rin ba kahit? Mala, ingka gumatangan iti asin. Wain, o sarek man day tam motor ka. Wan, darasam tapno mangan tayon. Agapantikan Ay, paray! Kapay! Ay, dahito man motor ko paray. Saan mga agapanteng? Pinumaya mo tiandar na. Tinarimaan ko ngamin paray. Ang agbusina. Ay, napigsa mo ta. Tibusina na paray. Tengga mga rod. Teta tibusina na. Mapigsa iti rugi. Inot ako mapsaot. Mayat mo tinay paray. Ay, One more time man tibusina na pare. One more time. Nay. Nay, madya talaga paray. Ay, sus man nagbabayin sa akin tibusina ti motor mo pare ah. Bakla tibusina na to. Na ah. Saan nuwakitan nga yung makaaway. Sa pa'y orayin ni bakit kung tiginatang ko nga say. Ay, kuha pare. Iduron mo ta motor mo. Nagbayag ka matan agim matang iti asin. Nagmotor ka pa'y matngarod. Nagnakala ko man. Agure ka ba kahit ta istorya at tinapasamak. Denggam. O anya, istoryaam, kabayatan nga aglot-loto ak. Idi na pa naggimatang dita kantina. Mayat pa'y mo tandar na dita motor ko. Agbusina pa'y mo. Ang idi nakagatang ako ni iti asin. Idi agawid akaon. Agandar mo dita motor ko. Saan nga agapantay? Kat, second hand nga raw. Katap na awanan ti problema. Lighter manayin dita yaw-awat mo ba kahit? Ingkan puuran, dayjay salbag a motor. Ha? Tauray siyak, maumak matan. Awan mat serbi na kat. Gatang kaagatang iti pyesa na. Ang saan matlat ta matarimaan. Ingkan puuran. Ne, si Kamay, papanamaya, ta inal daw ka nga awan dito'y balay. Di talaga nga. Apay ah. Di ka la makatal na dito'y balay. Manipod idinaaddaan ka iti motor. Panaw ka, panaw.
Ay, nagado ka nga minan na pangibabaw na amaw. Ibaon na ka mapanaglaba. Agbayad iti kuryente kanda naw. Aha, nung ka. Naa, kat apay anak ka helmet ka manan, saan kamot nga ibabaw na? Ada pa panak, di takaruba. Ay, bakit? Ikanak man iti paggasolina. Kita man data. Siyak pa'y ti pagdawatam iti paggasolina. Ay, oo na yun. Ure 100 pesos lang. Bakit? Sige, agsubli ka adagos ha. Why? Ay namare, oray siya, kat agsakit ti ulok iti dayta second hand a motor nila kay ko. Taapay, Mare. Kano'y sulangan ti paggasgastusan na. Gatang-agatang iti piyesa. Kat nauray nila kay ko. Agkaradawat, iti igatang na iti gasolina. Gastos ti maaddaan iti motor, mare. Ay talaga, gastos. Kanayon apatarimaan nila kay ko jay motor na. Di na pa yun masangot ti tumulong. Nilakay ko mat, kanayon arumwar. Mas daawak nung sa dinulaan ti papapanan na. Ay kat siputam amare. Amangan mat no dumagdagas nila kay mo di ta biglang likaw. Ay wanan niya. Ado kat tinapipintas a babae dita. Imbak man tamalagip mo, Mare. Siyak mare. Pampanunutak nga ilako dita junk shop day ta motor nila kay ko. Puunay kamatan ta junk shop. Kaya't mo asawan, ipir kilo maun. Joy, apay ang nagladaw ka nagawid. Ado din naramid may jay school. Kasta ka na yung tirason mo. Nanang, atay bagakan ka. Ngam di mo ipagbagakan ni tatang ha. Anya dayta. Nakitak ni tatang anak ka motor ijay sentro. Ay naanak ko talaga akasta ni tatang mo. Pasyar a pasyar. Adda nakaangkas a babae iti motor na. Anya? Nanang, nakitak nga intulod na di babae ijay video yan. Sigurado ka iti dayta nga imbagam? Nanang, talaga nakitak. Nakitang tupay dagiti babarkada. Ay, di na pa'y nabayadan dayta huluhulugan a motor na ar-aramaten nan iti kalukwan. Ikamot ngamin iti pagbayad na. Impawasing ko ti motor ko. So, di na ko sila pa nakasta. Impawashing mo? Gawin! Nakapitpitak tupay. Aguray ka, mabit lang. Saan ka pa'y apumanaw? Taado ti kayat ko amaamuan kan ka. Abay manan. Anya dayta? Dayta nga. Dayta nagsinan lipstick di takwilyo ti badom. Ka-style na mo ta. Kano nabayag daytan? Kano sikapay tigim matang? Awan ti malagip ko aginatang ko akasta badom. Nag-chicks ka niya. Di na kwilyoon kasla kayat nak mga danugan ay. Talaga Kayat ka adanugan. Ha? Ngam gaputadyak ka bailan. Amok asya tumitla ang ti masaktan. Iso asanan. Ha? Ang mga numatukol pa'y dahito imak. Ha? Anya manan ti basol ko. Agdamag ka pa'y laang. Kano nakita na ka ni Joy nga adda nakaangkas a babae iti motor mo. Sa dinong tinakakita na. Ijay sentro. Intulod mo ka no di babae. Ijay video yan. Kwa. Bakit? Oh, makitam, lumablabbaga kan, gaputapud no. Ita, agulbud ka pa'y. Nanang, tatang, ada tao. Ha? Pagurayang pa'y laang, tagsarsarita kami kinitatang mo. Ay, ang mga nudya kumpare. Diyan singsingem iti motor ni tatang. Agur-ura ijarwar. Ay, kwa. Ninanang mo ti sumangaw. Saan asyak? Na, apay asyak, kat sikat agus usar di ta motor. Kino si kamo ti agululog. Diyak kayatin abayadan. Anya? Ay, di ka man agangaw iti kasta bakit. Aga pa kayo manan. Agur-ura diyan singsingir ijarwar. Ibagam, amapan kunto isubli ijay opisina da dyan motor. Ay, kwa. Saan? Saan? Apay nga subling mo bakit? Ha? Anya kalaki din. Siyak lang arodan taggas-gastos amang hulhulog. Agar aramid ka kiden iti kalukwan. Ayawanan, magmagnakan, saan kan ngagmotor?
Apay nga magmagnakamatin paray. Awan motor ko, tayo sublin ni bakit. Ura yung motor ko paray. Inperkilaw ni bakit ko. Awan mo tiyan mo ka, basol ko. Awan mo ta talaga basol ta paray. Apay akastoy dag ito'y misis ta paray. Awan konsensya na. Ugaraw da. Awan asida kadata ko namgi dia paray. Mga pasangay. Dungdungwag niya motor ko. Uray mo yung motor ko paray. Uray no sikonan lang. Love ko na niya paray. Ay, paray, panawan ka tayo nakagtrabaho. Ay wala paray. Mapana magtrabahon paray. Sige, agsinatang ro dito yan. Katwa na paray. Magnata na mapanagtrabaho. Una, awan mo motor tan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.